Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Padayon natong iampo sa Ginoo ang kalinaw ug kahusay sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud didto ron sa Middle East, naggubat ug sa ubang mga lugar nga naay panagbangi, magkahiusa unta diha sa mahigugmaon ug mapaubsanong pagsabot-sabot, dialogue ug ang ato sang nasod nini karong nagpadayon nga panagbangi sa atong mga politicians, dili unta nila ipatigbabaw ang garbo, mga personal politikanhong interest, ila untang ihatag ang tinuod nga paghigugmag pag-alagad sa mga kabus nga mga Pilipinos nga natiktuhan na kaayo nining daghang katalagman nga nahitabo sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors, mga sigpalit og slots, bisan pa man sa kalisod sa atong katilingban, gantihan unta sa Ginoo og daghang mga grasya sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta, pinaagi niining imong mga gasa nga mahimayaon, imo kaming gihimo nga makaambit na sa imong kinabuhi. Agaka kami dinhi ning among pagpuyo aron ubanan mo kami nganha nianang kahayag diin anaa ikaw magpuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Micaias. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay naginusara sila sa kamingawan nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan ug sa galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo sama sa imong gihimo sa dihang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan? Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunob-tunoban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatinumanon o gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan, ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob. Sumala sa gisaad mo sa among katigulangan, sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo o maluluyon.
daigang iyang balaan nga ngalan. Daigang Ginoo o kalagku, og ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo, o maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan ikaw niya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo maayo, o maluluyon. Dili siya mga saba kanunay, ni magtipig sa iyang kapungot sa kahangturan. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nigibaslan kita niya, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo, o maluluyon. Kay maingon nga ang kalangitan, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga madlukon kaniya. Maingon nga ang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo, o maluluyon. Ang mga pulong mo, o Ginoo, paglikod unta sa mong pagtulong, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus og usa ka sambingay. Miingon siya, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay hatagi
na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya kaanak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan apan ako ania hapit na mamatay sa gutom. Busa mopahawa ako niining dapita ug mopauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya. Ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, dali miingon siya, dad-ang ari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linaming nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi, nawala siya apan karon hikaplagan na. Busa gisugda nila ang kumbira. Niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sinuhulan o sulugoon ug iyang gipangutana, nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, tay, huna-huna aragod, sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon, ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod, bisag kanding na lang unta, aron maglipay-lipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan, uban sa mga daotang babae, ug sa iyang paghiuli, imo hinoong giihawan sa linaming nga nating baka? Ang amahan mitubag, dong, ikaw kanunay uban kanako, ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira ug maglipay kita, kay ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi, nawala siya ug karon hikaplagan na.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo sa to, Ang Ginoo maayo. ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kasabot mo ani. Lingiyay mong tupad ing na liwat kas Ginoo. Ing na kono, naliwat ka. Sige man jud kag simba, liwat kas Ginoo, maayo og maluluyon. Unsa may pagpakita sa Ginoo nga siya maayo, kay mausa na atong sundon diri sa atong ebanghelyo. Ang amahan nga gigamit ni Hesus isip pasumbingay maayo gyud, ug unsay pangayoon sa iyang anak iyang ihatag, mao nay maayo. Kamo maayo mo dili? Tubag ba? Tubag na. Kumayo mo dili? Mapalit mo slat dili? Og maayo ka, ihatag yun ang gipangayo sa imong isig katao. Nya nangayo man taog slat, imong yung ihatag. Pero di ka mo palit, bisag naa kay ikapalit, nya di jud ka maningkamot nga makapalit, dili ka maayo. Sa ato rong mga politicians, kinsa may maayo nga muhatag yus mga tao unsay gikinahanglan, ang mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret. Ato nang pamalandungan kay ngatong suportahan katulasang maayo nga candidate or maayo nga leader. Ayo di nataan ang mga dautan kay maproblema man ta. Unya kining maluluyon, unsa may timaan nga ang tao maluluyon. Para unsa man ang kaluoy. Tubag. Mercy ba? Divine mercy. Para unsa man na siya. Gamito na para sa mga makasasala. Nakasa ang iyang anak nga manghod. Iyang giwaldas ang kwarta nga gibahin ngadto niya ang bahandi. Giwaldas hangtod na hurot. Nya kay maayo man ang amahan, wa gid niya santaa ang iyang anak. Di patuyang lang. Hangtod yun na hurot. Kay uban pa to, badlong dayon. Yaw-yawan pa. Pero ang amahan, wa gyud. Di padayon ra gyud. Hangtod na hurot. Hangtod na ang usa ka makasasala nagantos. Mao ginay dangatan sa makasasala magantos. Lingay mong tupad ing na wa ka nagantos ro sa imong kinabuhi. Na wa ka nagantos. Og nagantos gani ka pasabot nakasaa ka. Ana. Kinsa karoy nagantos kanang di na kayo katog, daghan na kayog sakit, nya way kalinaw, way kalipay sa ato mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret ana. Di naman na nato matuki, personal naman na nato nga encounter. Ang tinuod nga pag-antos naa na sa atong kasing-kasing. Sa labas murag okay kay ka, kay daghan kay kag kwarta, kay tagpila ka malita nga kwarta imong gikuptan. Pero inside, tingali sa gawas, napriso ka, gidaog-daog ka, na-impeach ka sa gawas, murag luoy kay katanahon. Pero sa imo din kasing-kasing, malinawon day ka, malipayon, kontento, aka na, wa ka nagantos. Ngilingi usab ang imong tupad, ina dali ra ka makatug. Ina dali ra ka makatug. Yeah.
Ang atong talahorong Arsobispo Abit Oy, pag-istorya namo heart to heart, unya tungod aning mga kahimtang nako ba nga usahay mabas ko sa social media, usahay atakihon ko ni bisan kinsa nya bilib magay ko aning atong Arsobispo kay concern kay siya sa iyang mga anak nga to nga nag-istorya mi. Simple ra kay siya pag human akong saysay sa akong kahimtang ang iya ra dayon gipangutanan nako. Ingon siya, kumusta imong tuog, padre? Kumusta ang imong pagkatuog? Ana, ginako, kaluoy Ginoo Bishop, di man kaabot og 5 minutos inighigda nako, hagok mo dayon ko. Yan siya, very good, very good. Mura na, nga naman, usa sa timaan nga nag-antos ta, dili ta katog. Oh, maglisod kag tog. Nya mo na usas mga timaan nga daghan kay kagsa. Kanang maglisod kag katog. Kinsa karoy dali kay makatog ani rong ato mga naggubot naman ni ron sila. Amerika, Iran, Israel. Kinsa ka nila dali kay makatog karon. Nya aritas lokal-lokal, aritas atong nasyonal, hay ka mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, kinsa ka nila dali kay makatog karon. Kanang way inom-inom og pills ba? Ana, ako wa man koy inom-inom, wa na gani koy vitamins, wa na sa koy maintenance, mukalit ra ni kamatay. Unya, tog. Dali kay katog. Ana. Nya ug makasa gani ko na ako'y sala, maglagot ko, magmahay ko, dugay kay ko katog. Magsigi ko, usay ko, damgo-damgo ko sa akong galingon, makatog na ko, magdamgo. Nya, mata na sad, nya, una-una na sa kap, animal. Kamantay mo na? Mao na, mas bali pag paantuson ta, basta makatog lang. Mao na, nag-antos ng iyang anak, tungod sa iyang sala, di na siya hapit makakaon. Wa na siya kakaon kay bisan ang laog sa baboy nga iyang giatiman nga mga baboy, di man siya pakanon. Didto siya nakaamgo nga mobalik ko sa akong amahan kay nagsubra ang pagkaon og dinhi na nilihok ang kaluoy nga Dios nun. Layo pagani ang iyang anak sa ilang balay, ang amahan misugat na. Ana, kung kanang nag-antos nga tao magbasol sa iyang mga sala, unsa may mahitabo, musudayon ang kalinaw. Wa pa gani ka kapangumpisal, wa pa gani ka nakahimo sa imong promise nga buhaton, pero ang imong kasing-kasing nabag-o na, malinaw dayon ka. Sugato na kas Ginoo ba? Wa pa gani ko kapangayog pasaylo. Di na maghuwat ang Ginoo nga mangayo pa kag pasaylo pinaagis pagkumpisal. Sugato na kaniya. Ana. Nangatog ra ba hinuon ay kana ang inyong posisyon nga nangatog mo, pasabot ana malinawon mo. No. Klaro man kayo ang uban nga hangga ang uban nga ana agas laway. Karon ko panatan wa mo magtagdanay sa imong manghod or sa imong igsuon tungod anang ilog anang katigayonan sa inyong ginikanan. Ana, wa mo magtagdanay. Hasol man na. Hasol. Pero desisyon karon ingka di na ko makigburuka, di na ko mangilog, ihatag na nako ngadto. Naa din kay kalina, wa pa mo magkauli ha, wa pa nimo ikahatag, wa pa kay desisyon, pero wa na, malinaw na ka diri maglakaw-lakaw, gisugat na kas Ginoo ana. Manaw ay. Nya kusog mo kita moingon nga, dip ako ready Father, dip ako ready. Sige, di jud ka sugatos Ginoo. Unsaon man padiroy pagpasaylo, unsaon man pagpasaylo. Nakusayon ra kayo. Muhimo ra kag desisyon nga imong pasayloon. Kana ra.
Ug di ka mohimog desisyon, awa jud kay kalinaw. Kay unsa may hatagas Ginoo grasya ang atong desisyon. Muna inig desisyon nimo nga mopalit kag slot, tagaan day kag daghang kwartas Ginoo para makapalit kag slot. Nya di jud ka mopalit og slot, wa kay kwarta. Sige lang kuwang bisag tagaan na kag duha ka malitang kwarta, kuwang lang gyapon. Moingon lang gyapon ka kinahanglan makalingkod yung ko, di yung ko mataktak sa komposisyon kay ang kwarta pa sunod tuig, ang kwarta pa ini ka na po katuig, kinahanglan mahimo pa kung presidente sa Pilipinas, ang kwarta. Sige kagana. Di ka makontento. Di ba? Sa inyong tanaw-tanaw, mga naong lang nila basihan, kisa may kontento karon nga mga politisyan, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Why mapili? Adi, makita nas naong oy. Mao na giingon sa kanta nga, sa mata mo makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Sa mata ko makikita ang aking damdamin. Nagilingi ako no imong tupad. Tutuki ang mata. Tanawa og kontento na ba siya siyang kinabuhi. Mo piyong-piyong sa uban, bahala mo diyan. Di mo tanaw sa mata. Tanawa ng mata. Kamong mga asawa, tutukin ang mata sa inyong bana aron makita nimo ang iyang damdamin nga dugay na kay nang giluod nimo. Kamo sang mga bana, tanawa sa nang mata sa inyong asawa, tutukin ang kalibutaw, pamalandungi, kay makita nimo diha ang iyang damdamin, dugay na kay nang kapatyono nimo. nga ang Ginoo maluluyon, kinsa tong magbuhat og kaluoy, malinawon. Makaluluoy kayo ang kinabuhi sa mga kabos, labi na dinis atong nasod. Makaluluoy kay takaron sa kamahal sa mga palitonon ni purting saka tungod aning ilang pangawat na trillions ang gikawat, purting saka sa ato mga palitonon gyud. Nya wa pag yung mga income mga ato mga kabos nga Pilipinos, labi na to mga contractual nangataktak na sa trabaho. Ang ato sa mga OFW karon tungod aning gubat na nga displaced na 40 ang daghana in town. Ang uban kay nangamatay na. Pero ang giuna sa atong Kongreso, ang impeachment sa Vice Presidente, nagpakita ba sila naluoy natong mga kabus nga Pilipinos? Naluoy sila? Wa. Ang ilaw tang unahon karon unsaon pagtubag ang atong panginahanglan. Tuwa sila ng impeachment na di man na makasulbad bisan gamay sa ato rong kagutom, sa atong pagkaway balay kay nangabanla sa baha ug lunop, sa mga wa nay trabaho nga ato mga kaigsuunan kay nangasira ang kompanya. Di man na makatabang ang impeachment sa Vice Presidente, bisag kapila pa na nila i-impeach, di man na makapaarang-arang sa atong kahimtang kitang mga Filipinos na antos karon. Sila tingay dito, lipay kay sila. Kay naaman sila yung mga malitang kwarta, di man na sila makahibawog pilay presyo sa gasolina, pilay presyo sa bugas, pilay presyo anang mga tinapay, kape. Hilas kayo ba? Way mga kaluoy. Nya inig eleksyon, magpaluoy-luoy dayon. Ako, ganun ko ninyo, kay ako, mubati yung ko ninyo, mutamang yung ko ninyo. Mga bakakon, mga tigpakaaron ingnon. Ano siya? Muna, pilio nato ang liwat-liwat sa Ginoo, maayo o maluluyon. Bisan kamong mga dalagag ulitaw, kung magminyo o mo pilian ng tao nga maayo o maluluyon, ay mo patakag damag tungod lang kay purti nimong ganaha gyud, attracted kay ka, kay guwapo kayo, guwapa kaayo,
May kay mo in English, bright kaayo. Nya, mauday imong pilion. May kay mo duwag basketball, may kay mo duwag mga athletic kaayo. Mauday na imong kay fans lagi ka. Oy. Ug di na maayo og maluluyon, patay yung gana. No? Kumusta man ron ang ato dinhing simbahan? Maayo og maluluyon o dili? Maayo nya maluluyon sad. Kumusta mamong akong mga parishioners online o territorial? Maayo mo? Maluluyon sad mo? Kaluy in taon ang atong simbahan. Ang atong project ro na build tower, atong adoration, sugdan nagtrabaho, himos tag CR diha, nya katong dako nato diri nga activity or apostolic center diri sa Loyo. Maluoy taon mo, hutda tawag palit atong slot PPSC part 2 ha. Tag 100 pesos ra gid ni. Og inyo ning paliton, paspasan ninyo og palit. Karong mga Mayo, barog na ning atong gipanghisgutan. Pero di ninyo ni hotdog palit kay wa sa gid mo'y kaluoy. Nya pa dir perti naman namong lisura. Kaluy-an sad mos Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa, Ginoo, way ikatupong sa imong kaayo o gahom. Himui kamig milagro. Muhimo nagmilagro ang Ginoo sa iyang kabubuton alang sa mga tao nga maayo sad og maluluyon. Pero magsupak-supak na gitas Ginoo, silutan sa taniya. Iya sad tang tagaan sa gitawag og kasakit og kaguol og kalisdanan. Pero mahimo na sa tang liwat niya, iya na sa tang panalipdan. Pag uli Diyos buangon nga anak, kadtong manghod, gihikayan dayos Papa, nagkumbira sila. Nasina ang maguwang, wa na mo ilas yang igsoon, giamama na sad sa Papa, gipahinomduman dong, kuyog man ta kanunay, ayaw nag-usiki ang atong kanunay panagkuyog, din amanong kamusod sa balay, ayaw kasinaan ang gikaluyan sa Ginoo. Posible man ni kaning nangawat rog trilyon nato, malangit magyapon na sila o magbasol na, malangit. Nya dili ta angay masina nila, kay ang atong pangandoy, nga mukuyog ta kanunay sa Ginoo. Kuyog kanunay. Di ba? Gusto ba mong mukuyog sa Ginoo ang mga manuyupay karon? Gusto ba mo nga magkuyog mo ngadto sa langit sa kabit sa imong bana? Barog mo Mga igsoon, ang sugilanon sa mausikong anak og sa maluluyon og mahigugmaong amahan nagpakita sa dakong gugma og kaluoy sa atong Diosnong amahan. Malaumon kitang moingon, amahan pabalika kami nganha kanimo. Amahan pabalika kami nganha kanimo. Nga giniyahan sa Santo Papa si Papa Leo o sa mga kaobispuhan ang atong mga kaparian sa kanunay modawat kanila nga mahinulsolon og nangita nga ipagsiguli ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pabalika kami nganha kanimo. Nga sama sa mahigugmaong amahan, magmanggihatagon kita mo pakitag pasaylo kanila nga nakapasakit ug nakapasilo kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan pabalika kami nganha kanimo. Nga ang mga sakop sa pamilya nga nahimulag sa usag-usa, mupili unta nga magpinasayloay ug maghiuli, magampo kita sa Ginoo. Amahan pabalika kami nganha kanimo. Nga ang mga makasasala matandog sa paghinulsol ug sa pagpangitag pasaylo diha sa sakramento sa pagkumpisal, magampo kita sa Ginoo. Amahan pabalika kami nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pabalika kami nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
Pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pabalika kami nga naha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pabalika kami nga naha kanimo. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa ilang puloy-anang tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pabalika kami nga naha kanimo. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata kining among pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namuhaman, among tigasan, ang kang Kristong ginabuhi, amiling bayan, di mong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawagan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi ni ining mga sakramento moabot unta kanamo ang bunga sa among katubsanan nga magpahilayo unta kanamo sa mga pagpasagad nga tawhanon ug magdani kanamo nganha sa mga gasa nga espirituhanon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayroon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ng kalawat kanimo, panipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. To sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we love for noble things. No wonder that we praise them with our song. Magampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat sa imong sakramento, mutuhop unta sa kinahiladman sa among mga kasing-kasing ug magdala kanamo sa pagpakigambit sa imong kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluoy sa Ginoo. Unya iya raning ihatag nato kung kita sad
maluoy sab sa atong isig katao nga mga makasasala. So kung maluoy mo sa atong simbahan, palit mog slot, ang atong grace tag 100 pesos per slot, na ay 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2 nga mo atong gigamito ni sa paghimo aning atong upat ka projects, tag 100 pesos per slot. Naasa ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Ang atong DPR para padayon natong itukod og mga balay kay 77 pa man ni ka balay ang atong makabered ani, tag 100 pesos per slot. Ato ning palitan ha. Way tingog. Unya mass wedding, ang atong mass wedding palihog og imbitar kay daghan pa kay tagkuwang, mga 126 pa ka mga couples ang atong gikinahanglan. Daghan kayo mga impiernohonon kana mga nagpuyo-puyo og mga civilly married. Bisag dili taga Compostela, mga online parishioners pwede mo maka-apply dinhi. Pero kutob ra tas 163 ka mga couples. First come, first serve. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos amo sa kaluoy, ikaw ang amuhamang magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayon mo kami, ang sa langit ang tanaw.